Ang buton sa ni ka tinuon nga doon na magtiayon nga kung magsampak ang kasawa ang bana mo yung mga ako murag mutuo ko ani kung anong murag mutuo ko no inanion ako pagsugod ang mga pangitabo ay gidamgo ko ikaw inday sa kanunay ang imong larawan nagadla sa kanunay gihangkan mo kuno ako sa kanunay puno sa pagmahal may paray ka kanunay sa akong pagmatagi pangita ka kanunay kay gusto ko ikaw gaksun sa kanunay apan nagpalayo ikaw sa kanunay gisakin mo ako gitamay sa kanunay kay kabusman intang gikatawan mo lang kanunay balos dining gibati nga putri sa kanunay unsay buhaton ko nga tuhuan mo kanunay buksan ko baking dughan aron makita kanunay kung sugton mo ako isaad ko kanunay lipayon ko ikaw pagawod sa kanunay dili ka magmahay tabaon ka kanunay kini nga kong gugma gitaga na kanunay Oy, katahay nay Sidney, anay may text imong cellphone isa mo lang nay Ambot kinsa na tanawa dito. Imo man tong gi-charge imong cellphone. oo sige ako tanaw nay ay upay ko tas pa may tis pang wata kaila kinsam ka tao ni susihon ako. Oy, si Miram din eh. Parbida. Ako na yung palalabs. Hello, palalabs! Sydney, lalabs. Agi ako ron din sa kong gitrabahoan ha. Labs, Mayra. Anao di karon. Magpalit lang ta. Ang mga utas gawas. Dito magpalit mga utas gawas. Ha? Magpalit kita? Ay, magpalit lang ta. Oy, ato mga on sa inyo para ikasaw na to si nanay ni mo. Sige. Maayos na lablab, oy. Sige. Kuha di karon diya, ha? Sige, lalab. Duty pa ko. Sige, bye, lablab. Mwah! Ay. Nay. Niam ka. Saman, si Myra to. Si Mayra tao, nay. Kuyawan ako, nay, oy. Sabi na kong tuwa kas kusina na amli kadas kong layo. Naminaw ka sa mong pinultian? Wa, oy. Nakadungog di ay ko. Wari ka kadungog, nay? Bisan pag i-loudspeaker na. Wa di ko dungog. Mao ba, nay? Oy. Bisan ka itong isulti niya nga magpalit mo makaon. Kay anira mo mangaon. Aron, ikasaw ko ninyo. Kadungog ka to, oy. Bumot sa ito. May kayo ka kadungog, nay? Mao nga, ayaw na sa panihapon, nay, ha? Kaya rita mga on. Wa ba ka kakadungog? Una. Ay, di na lang ko maglongag. Ay, pagkakidort. Unsa giluto nimo, nay? Unsa pa, katong sobra gabi Nagpalit mga muglitson niya. Daghan pa Mario Morot. Ako na lang gipaksew. Mao ba? Mayo hinoon. Uy, naunsa ka dara, nay? Nagdigwa-digwa man kadana. Ha? Nabdos ka, nay, nabdos? Nabuhan ka diha. Digwa-digwa mo ko ka diha. Ako di ay. Isang meron. Uy. Lalab, ikaw din na taon. Kaniyot, magkuha kong tubig. Kaniyot na. Dali kay basig kikabuhi ng asawa mo. Sige, mamam, lablab, mamam. Naunsa man ka, Mayra. Ambot galit lang ni. Nakatimaho mo ko sa lamas nga baho kaayo. Ha? Kasukaon ko sa baho. Uy, pa-check, uy. Basig unsa na. Kakamabdos. Si nga, nay, nabdo si Mayra. Nabdos. Unsa na? Unsa'y resulta sa pregnancy test? Mabduskit ko, nay. Mabdos ka, lablab! Lalab. Asa tipan. Ay, basti lalab. Ang palagigog ko. Oy, Sidney, at imanag yun ang asawa ni mo, ha?
Una para ba ng anak niya? Galmunon baya na basta mga ingon anak. No worries, nanay. Me eat to eat, live just. Ikuha na siya package sa kuano'y prenatal oy. Aron wa na mo'y problema inig panganak Oo. ni Myra. Oh, okay kayo, nay. Lipay kay gustanan nga mabdos ko asawa taon, si Mayra taon. Ang tanan niyang buhaton, ako yung ipakyaw. Di ko gusto mahago akong asawa. Pero naunsa ba nga, para magdabali. Unya, Lalab. Lalab na diha, uy. Alam magkasikaso ka sa itong pamahaw. Lalab. nanay lay paluto lalabay. Hmm? Kay murag yupak ng kay ko. Anong giyupak ka, uy? Ambot, unsa man kapoy milawasa, murag gusto kong magigda lang, ambot lang. Ansa? Si nanay lay paluto lalaba. Sige, akong ingnoin. Oh, Ay, ikaw man ko'y nagluto diha. Asa na Sydney? na, tuwa sa kwarto na ay, naghigda. Kapoy ko no yung lawas. Murag way gana nga bubangon. Kaya bag mo ning tawhana. Hibaw na siyang nagsabaka. Sige lang, nay, uy. Papahawaya lang sa to siya. Bibi, ako na lang diha. Dito na lang ka. Ano mo manawag na ako, oy. Niingon magod si Sydney, nay, nga ikaw lang kuno ang palutuon sa. Palutuon kuno kag sudan, kay gikapoy lagi ko na siya. Nga, wala mo manawag na ako. Nawa na lang kung manawag ni mo na uy, kay maikog ko ni mo. Mao ba? Unya, wa ka ba ho isa lamas day? Uwa naman, nay. Mao ba? Kisa maron. Si Sydney man ron, nay. Siya ron nagdikwa. Unsa? Hala, Uy. ibahuan siya sa baho sa sudan, nay. Nayati liluan na ni. Naunsa man ka diya, Sydney? Nayabag na ka? Kanong ikaw may nagsigig digwa diya? Di man ikay nagsabak si Myra man. Ay ko mga nanay. Ako, libog og ngano ni. Ha? Nay, nagsige ba na siya suka, nay. Niniwang na si Sydney, ay. Gusto ko kaog mangga, nay. Isingan? Gusto ko kaog mangga, kanang puti kayo. Gusto ko na siyang mukha unok mangganay ka ng puti kaayo. Ay, magpapalita. Asa Bernice Kadoy? Kadoy! Kadoy! Ano lang? Marikara! Oy, Ano lang? palitiran nig mangga mo pag umangkon. Kay gusto ko no siya mukha og mangga. Ano sama? Nga na siya? Aw, nangagyod. Mabdos mang asawa. Kinaade ko na lang. Oo, sa maday na. Oo, nabitaw na. Ang hain na. Kana. Pulos mo lang kakana, uy. Ay, sige na boy. Sige, bukan na. Kamundo ka, pulos ka na. Kuhain ko yung mangga kay susukan sa korona ni Ron. Bigwa sa mabuhatan din tinahin akong sinukaan ni Ron. Sige na, Kadoy. Pagpalita ditong mangga. Oo, nang. Kahasol ba na niya, uy? Lakaw na. Diyan na. Tamis kayo ng mangga, ha? Nay. Hino kayo na, nay. Oh, dera Sydney, oh. Unsa may iparis ni mo, ani? Hindi ko na. Unsa? Hindi ko na lagi. Gusto ko katong hilaw. Nandam ko itong Na. puti. Hilaw ko no iya, Kadoy, oy. Ngano nga magkamagtel? Ay, sos! Wawang tel. Wawang sa ka mangutana! Ano? Ay, og singagi ng anak nako, Kadoy. Ano gusto kang mupuyo kag dugay din ni Kadoy? Joke na to, uy. Ang joke sa mong mata. Lagi ha? Ikaw ra ba dako kay kaglamoy hanggawa ka? Balik dito ka, balik dito. Balik dito ka ng hilaw kay iya, mangga hilaw. Uy! Naunsa din na si Sydney, nay. Ato lang ka na siyang ipa-check up. Ay da, simple raman ang debate niya. Unsa lagi na iyang sakit? Ay di lagi na sakit. O unsa day na? Siya ay midas ibong gibate. Imbis ikay mga ikay yung nagmabdos, tuan niya ang maong gibate. Siya ay nga. Ha? Pwede day na, nay, nga ako man mo ay nagmabdus? Ay ako di gakum tuo anak. Pero nakadungog magugong istorya nga na ako no'y ingon anak. Nga imbis ang asawa mo'y mga kay mo'y nagmabdos, ang nahitabo ang bana na hinuon mo'y mga. Unsa?
Ikaw maguduntay dapat mo batig ingon ana kay ikaw may nagsabak. Pero tanaw wag unsay gibati nimo. Wa, Nay. No see? In English to ha. Tungod kay siya mo'y misaw sa imong gibati ang imong bana. Mao pa? Diyan o. Na. Kutang sa, uy. Kapoy kay, layo kayo kong ipalitan Ah, ha. sige, sige. Ihatag din ng Sydney aron makakaon dayon to. Bebe, ang bebe. Oh, yan o, Sidney o. Hilaw na ha. Hilaw yun na ha. O sige, kaon dayon Come, ana come, come. Sydney aron maulian ka. Oy, Unsay oy? di ko ana, oy. Anong dili man ka nga hilaw makaimong gusto? Oh, lagi, hilaw, lagi. Pero kanang bagong pupo. Tugaya na klaro kayo. Ha, nana magaling na dunot gamay, oh. Uy, Ano bang bagong pupo nga magtuto? Pag yung dugas po nga ngo, malay gusto na ko. Dili oy duga, tagok ba Oh, tagok. pagkuha dito ka doy oy. Asa man taong kumanguha o bunga nga mangga oy kanang po kung bago asa man. Dito Pikas barangay, sila tilyang. Naman to sila'y punuan sa mangga. Pangayo dito, ina nga ako'y nangayo. Layo ato ito ang kansabot ko malo. Ay, reklamo diha. Kung kani mo reklamo akong anak nga mo'y nagpakauni mo, dako na ba kay kaglamoy? Anasan, pagkakidot ba yan ni oy? Sige na, lakaw na. Kalayo ato oy. Lakaw na! Gusto kang wakay kaon? Ulagi oy. Uy, ano oy? Kabungot pa yan ito yan. Pagkakita oy. Naluoy taon ko sa kung uyuan taon. Oy, balik lagi, pirmi lagi. Pero naunsa ba nga, maluya mo yung go. Mauto nga, napasalamat ko nga pagbalik sa kung uyuan. Nakadaag yun. Di araw, ikan ba ginot punuan ha? Kung dili kay dahon rin akong gapil lang. Tanda, hastang bunga, hasasangang gapil ako. Aw, ka na. Okay na. Kadoy, okay na, Kadoy. Sige, butang na. Ihatag na ng Sydney. Dito ka. Ito na layoto ka na eh. Kapoy na kayo ko. Kapoy ka kinatkat. Wow, oy, di kapoy kong dinagan. Sa? Kaluoy ba tao ni mo? Uy, ha? Dali. Ato nang ihatag ni Sydney. Dali. O, bag-uning po gyud Sydney, ha? O kamatuuran ana nga bag-o pa nang gipopo. Nay, napay mga sanga og dahon apil sa bunga. Kindi mo niya akong ipangita. Mao na gyud na dong. Oh, Tiyo Kadoy, salamat kayo, Tiyo, ha? Oh, sige, do. Ano na? Unya lang, Tiyo. Ha? Sige, nga naman. Pahinugon pa rin ako. Ha? Sungot sa ito'y. Buno! Ilobya ka doyoy. Buno. Hadlok manggani kag subagay. Buno na noon. Tiyo Kadoy! Tiyo, na nangita ni mo sa gawas. Singan? Kisa man nangita ni Kadoy day Mayra. Pulis, Nay. Ha? Nangawat ko na si Tiyo Kadoy. Unsa? Nangawat ka Kadoy? Tuwar ka buhok mangga, oy. Unsa? Mao ni akong problema ron tungod sa akong pagpanga nakahasol na yun kong gubang tao. Nadakpar wagi taon si Tiyo Kadoy. Eh, ang mangga tao niyang gikuha tao, dito man siya manguha sa musilingan niya, wapas siya yun siya mananghid. Karon nakonsensya ako, kung saan man ako nga, napriso mo yung tao na kong uyuan, gikiyam yun siya trespassing. Tinuod ba niya akong gibati nga pa nga? Paliho ko no, Bambina. Ikaw medyo doon na yung mga gahom-gahom diya, Bambina. Tabang kitaon gabi. Unsa man, Ate Pres, kung kamoy pasultihon, Sydney. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning! Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw Si Sydney, Ate Pres. Kani Sydney. Bam, kani. Ikaw ra ba yung panghiuan tawag tambag, bam. Ate Pres, kani Sydney. Baka nang tinuod ba kuno na nga kung mamabdo sa itong asawa, kunya, siya na nga,
Na ay inana. Na inana, Ate Pres. Na inana mo kanang ang laki ang bana mo'y mga na inana. Kana kuno lakaran amo tinuod ba? Basta kay naay mga ana nga kanang ang laki mo'y mga nga dili ang asawa. Inana din, Ate Oo, Pres. na inana. Inana. Okay. Ma'am, o sa may mga, kung ano ka na ba? Ang kaning gipakuntana ni ato ang Sindir Goliath, no? Moingon ko nimo nga duol-duol sa tinuod. Nahinomdom ka ni Miss Pinky Hikain Oo, nga naman. og ni Miss Cecil Cabrera. Oo, nga naman. Oh, si Miss Cecil Cabrera sa una, pero medyo ko dadan niyag spaghetti, dadan ko niyag salad, sa Unya, utang unya to, nagmabdos ma'am, siyang unya. kamagwangan. Sa dani guwang iyang bata nga kapanganay usa ka babae, hangtod karon tawgo nila usahay og bambina, ang kilay ug ang agtang liwat Ay sa dako. bambina pa nga nang imo dili na katong nang mo'y nagdasa kanang panga nga magsuka. O ka na ba, lalaki bang ba? Maubay Dili ba? na mao ang imo pa nga na kuno pero Sige. Watas ako. Okay. Cecil. Ang diri si Sige, Miss nya. Pinky Hikain, si Miss Pinky Hikain, ang iyang bana, dito pirmi magduka-duka maudto na ko at the press announces both sa una. Nya. Karon paggawa sa kinmagwangan, ang iyang anak nga laki, liwat kuno na ako nga bangason ta mas ginhawa. ay kita man ko di man liwat man Pinky. Nagsib naman to. Ikaw pa na kay kagpatuo-tuo nga. Pero sa akong gingon natin press, ug ari ka sa mga katigwangan, no? Wa may mawa na tong mutuo ta, di ba ta mutuo. Murag tinuod ko nung ingon ana ate press nga murag ang bana, Ang bana maoy lagi mga- na lagi ana mo'y mga Kay nga kana ko nung magsuka, malakangan. o, Malakangan kana. tinuod O, na ate kana. press. Mao ko mo'y sulti, may Oo. ako na dunggan, butog tinuod ba? Basta kanang na ako ni mga gyud ka kanang mo'y magsuka, mo'y magduka, ana tinuod pa ka ana. Ingali, utakibaw. Ug nilaing pangutana ra ba din ni ate press nga nakahasol sa mga tao ug nadakpan ang iyang uyuan. Mao na. Tungod sa katong na nga. nabuhat nga pagpanguha sa mangga. Now, gawas aning pag kaning ikaw mo Ikaw nga nga anang mangga duha ka buok uy. Ila pag yun ang ipadakop, duha ka buok. Di na mapriso ginon nga, doon na nga manggod niya. Amo na ang iyang likuan nga kanang ipo-po gyud, po-puon gyud gikan sa punuan kanang bag og yung po-po na may inana. time sa kanang mo sagbat ko nimo ate pres tinuod lang na sa makanitan nakaagip tindahan or sa kabutang nga gihangyo sa babayeng mabdos usay dili pa bayra dihatag kina nga Naasay kun ay inana unya. Narabag kuno ana ang tinuod ba pero doon na kanang bitong mga ka nga gusto kayo niya di nimo maangkon, di nimo makuha. Palitan prutas baron nga kaato niya wa makuha imong gisaba kuno. nahitabo na murag tinuod siguro kay nga akong igsuon dito sa Bohol na nga siya og pansit alas 12 tungang gabi unya ila hilit man lagi mas lungsod di ingon ang bana asam to mangita og pansit nakuha ang yang bata Na inana makuha kunong kanang tungod dili na sa ilang ka kanang gibati nga nindot mm kay no. Murat mo tali na makuha. Kaan po yung sa ati pres, kung mga kuno ka, pananglitan butang na to lansones. Karon. Na nga ang mabdos, ati pres sila, tagay kog lansones, panitan mingon ko, ayaw in town. Yang nangayo mabdos, kanang, or pwede sa mo siyang tagaan. Kanang kunong prutasa nga gipanga, buas lum kuno na, basta mapangaas mabdos. Kanang kun punuan. Ang iyang mga bunga sunod. Lagi Aslom na. kun anak ka sa punuan banguha. O kung mga yung mabdos ba? Mga yung, sa punuan, Punuan. Karon ang inang gingon natin pres pananglitan sa kaprutas ang gipangaanong mabdos mga yos magkaagi siya nangayo siya imo kunong buhaton na mangayo kag usa ka lugas nga buhok ihigot nimo to sa sanga Ha? Barang-barang. Moy ko ano po do. Unya mo buo. Boy, ang problema niya ni Bam, no? Kuan, kanang iyang uyuan na priso tungod sa Mapriso. pagpangawat. Mo lagi. Ang gigon dili na mapriso gulyat. Uy duha ka buok ra. depende Mapriso. kanang mangga nga giputos yun ihap man ginastag iya Ay dili uy bayran na di ay. Duha ra kung kabuok magtanan. Grabe sa hangula sa natigayahan unsa. Balik ta. Balik. ang akong ipaambit Balik. ang akong ipaambit ang ako ipaambit adto na para sa iyang uyuan kay nabalaka man sad siya gawa sa iyang pagpanga gawa sa iyang pagsuka-suka nga siya mo na nga nagbalaka po siya gamay sa iyang uyuan aduna tay ipaambit dili kung ari ka sa Marcos 9 Marcos 9:49 sakto ba? Ako na, 43, I'm sorry. Og
Kung ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosud sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha nga imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Kani tungod ko ang kamot nga inipupo mangga. Sumpay. Verse 48. Dito dili mapalong ang dito dili mamatay ang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Mahitungod ni sa iyang kamot nga ingon ng kasala kung may nakaangin niya gipangita siyang pulis. Ug mari po ka dire sa panultihon ni Solomon versikulo 14 Kapitulo 14 versikulo 12 giingon, ang dalan nga gituhuan mong husto usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. Nagtuon man sa gusto, nguha siyang mangga kay lawason niya pag umangkon. Muna nga, muna akong paambit. Apan nini karong nahitabo. Dili na dautan tali para na ako bam dili na dautan. Nanguha lang kag duha ka buok mangga. Oh. Unya tungod kay dunay nagkinahanglan do na bari inana nga dili man tingali na dautan. Gikiha siyag trespassing. May naadirin ng tinuod na trespassing akong ibutan ta gibati. pero mga usik pasaylo nga to sa tag-iya, di na kinahanglan tingali ipapulis. Uy, Oh, yan. Natubag duha naman ka nato. buok? Natubag naman Grabe. nato ning tinuod ba ni akong gibating pa nga. Natubag naman nila Oo, to. oo. Kaning gikiyag trespassing, sakto tong giingon nimo nga, og bayaran di ay, padayon pa din Oo, kiha. pareha. Panglitan do ka manggay, Duha butang ka nato mangga? butang nato, mahal na marong mangga tag kuan ng kilo 300 malitan butang talag tag 80 pesos ang usa 100 pesos ang isa. So bayad sa 200. mabalag pila ipabayad sa Arosan. Dili. Duha ka Para buok. na ko Ate Pres, di angay bayaran. Ay, Dili, saro, uy, buok. dili. Nga, Kana- may taghinog to ba? Kanang manggarag yun nga kanang paho. Bisan duha ra ka buok. Paho pa yun Di, mangga. Oo. di basig ang nakuha niyang mangga gulyat kanang Carabao Mango Ay kanang dagko. balag ko ang pana kanang minggo Ikaw ka. rin tayo ingon ba? Mga bisag unsa pa na. Di na ba dahil? Di ka matay ni mo. Dili na ma Dili, oy, Priso, oy, priso ko taon. Sugutaon ako. Duha ka mangga. Unsa. Nabaw pa sa katkat. Parihar ko na itong tiguang ko dati pres nga nangawag mangga nga ilang gipapreso. Karon gibuli sila ngayos mga tao. Karon gipasaylo nila. Gipakulan siya. Sorry kay tayo. Nangayo sila pasaylo. Oo. Tungod na itong mangga lang. Mangga. Ikuha tiguang. Kanang gutom kay tiguang. Mao lagi, uy. Final ta. Final ta. Ingon Ate Pres nga ug mulatang mga ang bana. Oh. Kung ang unsa man ang asawa kung malakang Ang asawa ko no lakangan ang bana. ay may lang sulti mo ana ay. Ngano man? Dito ko mulatang sa bana. Ano ba dito naman no? Kuna ko ang paso, tiha.